Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga ito, Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Nakasabot mo ani? Kung ang Ginoo nagtimaan pa, nga naman, di makatimaan ang Ginoo. Katimaan oy, perfect guna siya. So perfect sa nang iyang memory. Ang tanan atong nabuhat, sugod atong kamaon atang mohimog desisyon, hangtod karon iya ginang natiman-an. Why namisik ana? Bisan ang kinagamyan natong detalye sa atong gihimong mga decisions kinabuhi, natiman ana sa Ginoo. Ang nakanindot lang niya kay dili niya himuon nga rason aron iya tang sigihan o kanang sa Tagalog ba sumbat ba sudya, di ta niya sigihag sudya. Kay kung sudyaan ta niya kanunay niya iya ginang idetalye ang atong mga nabuhat nga kalapasan ngadto niya, ambot ganahan pabakhatang musimbang. Kana bang igabuti mo da simbahan mo flash dayon ang imong mga binuhatan? Inigdayon imong saka diri kay mubasa ka, manodes imong unahuna nga ikaw di ka ngayang mubasa, si kagyaw-yaw dito sa inyo, si kag panglibak niya, proklim-proklim ka sa akong pulong. Igdayon akong so diri, inigdayon akong hawk diri sa altar, ikaw pariya ka, nagsupak ka na ko ani, mo ni imong gibuhat kay bawo ko ana. Sus, di natin ko ganahan mo misa eh. Ikaw, si kag simba, di ka mo palit og slat, kay bawo ko ana. Sige kag patanto na imong kwarta, sige kag butang og interest sa imong kwarta nang pautang nimo, unya di jud ka mo palit og slat. Ang bot ganahan pa baka ka mo simba, no? Oo na, ang Ginoo dili ingon ana, katimaan siya, pero di siya manudya. Di sad siya magsigig pa konsensya. Unsa may ang ihatag? Warning. Warning. Maingon siya, di gay mo mag-usab, patay gyud mo. Ditso ba? Way daghan-daghan. Sige di hadlok-hadlokon pata. Tininuod yun nga kung di mo mag-usab, patay gyud mo. Muna'y misyon ni Jonas or ni Jonas, ang propeta, diri sa atong unang pagbasa. Ngano man yung nagdrama man gyud maayong Ginoo nga gipalabay pa gyud si Jonas sa dagat, gitukob sa isda, nya giluwa didto sa baybayon sa Ninibe. Tungod kay ang Ginoo gusto nga gamiton si Jonas nga mo warning sa taga Ninibe, musulti sa kamatuoran ngadto sa taga Ninibe nga kung di gyud mo mag-usab ang inyong mga sala, di gyud mo magbag-o, patay gyud mo in 24 days. Patay gyud mo. Nagbag-o ba ang taga Ninibe? Tubag. Oh, maayo kamo. Hilingi ay mong tupad. Nga magbag-o na ka. Tingnan ba? Magbag-o na ka. Kaya kita magsigir batag unya-unya. Unya-unya. Inikabati na to sa tingog nga nag-warning na to sa atong sala. Unya na. Unya na. Dili na maayo nga magpuyo-puyo mo nga way kasal sa simbahan. Unya na, Pader, magtigom pa mi. Pila na may inyong anak? Duha na. Oh. Kung sa inyong gitigom, anak o sala o oh, daghan kita na. Buwagin ang imong kabit kay sala na, maka-impirno na. Unya na lang, Pader, kay dili pa ko ready. Ingon man siya good, maghikog siya, akong buwagan. Ay, pahikugan na. Ay, naunsa. Misahan na to. Pahikugan na. Hadlok-hadlokon ka ng hikog. Pagbuwag na lang mo, kay di man ka mo pwedeng kaslon, kay minyo man ka ng imong katipon, pagbuwag na lang mo, Pader, na naman good me baby.
Sa ilason ng baby o niya mabangga ng imong katipon diha sa karsada, niya mamatay sa din inyong baby. Ha? Di, oy. Why, kay siguro doon na sa ilaing mamintana. Muhimo na sa laing baby. Oy, hilas. Doon na naman good be baby. Di naman may pwede magbuwag. Oh? Hilas kay ba? Ato giyong dipinsan. Ni warning na ang Ginoo nato. Ang gisulti ni Jonas or ni Hunas ngadto sa taga Ninive mo na gisultis Ginoo alang natong mga makasasala. Hunungan na. Ang importante karon gyudayon hunungan na. Paminaw, hunungan na. Ha? Da. Mauna nga si Maria diri sa atong ebanghelyo gidaig ni Kristo ngano man naminaw man siya sa Ginoo, wa man siya himo og bisag unsang mga buhat. Pag-abot sa Ginoo dito sa ilang balay, ang una niyang gibuhat, milingkod siya sa tiilan ni Kristo ug naminaw sa gitudlo ni Kristo. Naminaw sa gitudlo. Si Marta, pag-abot ni Kristo, purti niyang lipaya kay sila magoy barkada kayo, mga magkuha mo to sila, naghigala. Purti niyang lipaya, kapuliki din siya tughikay, hala, bluto yun kay andam sa tanan kay ako ning ipakaon sa Ginoo, lipayo na kong Ginoo aning akong ipakaon niya, ofira na kong Ginoo ni ining tanan. Wa naminaw na stress hangtod na hinuon na imbis lipayo niyang Ginoo, gisugo na noon niyang Ginoo. Ni ay daghang nanimba din kusog ang manugos Ginoo. Ni adin Ginoo ayuha in taon ko ani akong kanser, Ginoo ayuha in taon ning akong anak, Ginoo papasara in taon akong anak, bag-uha in taon ning batasan sa akong bana, ang batasan sa akong asawa, bag-uha in taon. Daghan kay tagsugo sa Ginoo nga atong ipresentar kada nato simba. Ginoo mahalin na unta ni mga slots, Ginoo in taon paspasin taon ni halin ang slots. Ana Panood ko. Ginoo mamalit ng tanig slots, di na tanig magpabungol-bungol ni mga tao, asig paminaw, magsige pag-ingon pa der, sige gimig-like, ni mo sige gimig-like. O niya, wag yun palit og slot. Manugo ta ba? Manugo. Ang gusto des Ginoo, ingon siya, oy Marta, ikaw ba? Nagkapuliki kas daghan kay nimong mga gihuna-huna o gibuhat. Usara may gikinahanglan niining kinabuhia, usara ang gikinahanglan og nakapili ang imong igsuon nga si Maria sa labing maayo, way makakuha niini gikan kaniya. Unsa may pinakaimportante aning kalibutana para ni Kristo in relasyon ni Marta og ni Maria? Unsa man? Mo kibaw? Pasa ko kibaw. Pero ako lang yung bana-banaon. Kana yung pagpaminaw sa Ginoo. Kana bang mubiya tas tanan natong gibuhat, maminaw taniya. Kanusa man na mahitabo sa atong pag-ampo. Muna, pray without ceasing. Kana bang sa di pa ka mohimog desisyon, madako man o magamay, ayaw o sa himog aksyon, basta dili ka mag-ampo. Ampui usa nang imong buluhaton, ayaw paghimuhimog imong kaugalingon nga tungod lang kay ganahan kay kastanan, inspired na kay kastanan, tungod kay mao ginay tan-aw nimo sakto kayo, ayaw ampui isa bisan lang kung kadiyot, Lord sakto kani akong buhaton nga tiksa ni nako ang nagsigig ingon nako nga I miss you so much, ako ning baslan og I miss you too, unsa may akong i-text ani gaana nagug ka sa cellphone. Ingon yung Ginoo, sige, last na lang na ha. Amot ba ingon ba kang Ginoo? Okay ba? Basta maminaw lang ta, niya mapaubsanon tang maminaw, ang isulti gis Ginoo, permanente gina nga padong sa dili pagpadayon sa sala. Ang asa akong experience ba? Ang isulti gis Ginoo inig
inigampo na ko, Lord, mayo ka ni. Siya niya, dili ka makasaan na. Anak dayon. Huwag mo ng lahoson, dili ka makasaan na. Nako, mura magmakasaha, Lord. Sige. Ilisi naglain. Unsa kay imong buhaton nga mapadayon gyapon na pero dili ka kasaha. O ana, yung ko kani kang ni Lord. Mailhan man na nato on ang Ginoo iya na ng pamaagi. Ngano man mawa dayon ang atong worries. Mawa dayon ang kanang kakulba, kanang kahadlok, mawa siya. Nabitay ni text nako, Father, millions naman ang sigihan ni mong hisgot. Wa ka mahadlok. Isa na, i-kidnap for ransom ka? Ana. Kamo, ikaw na bito, baga ko na ninyo. Ang saman. Sa famous na biya kay kapader, maglakaw-lakaw ka, wa ka mahadlok ka na. Ikaw na ba? Ni anak to, pagbasa na ako sa text ko, hala Lord, bitaw no? Anak. Simple ra kayong Ginoo gisulti Ingon din siya, pagpakamatay lang. Ayaw na naghasula ang simbahan. Total, wa man kay kwartang gisod sa imong bulsa. O gila kang kidnapon, pagpakamatay lang. Naku niya, unsaon na nako, og naaon niya, hulga-hulgaon nga, patyo ni namos Padersiano, basta way mo ransom ani. Magdali-dali, niya ni sila si Sister Lalay, sila si Brad Boy, magdali-dali, niya ni sila kapakapa. Yung siya, iwali lang na nga di gyud ka iparansam pagpakamatay. Amo ni akong gisulti karon. Kay kining atong tanan dinhing gihimo para kini sa simbahan. Nya kun ang yawa mohimo gyud iyang iksina, ayaw intawon ko ninyo iransam, ipapatay ko. Kay mao ni ang akong commitment isip pare. Nahibaw ba mo ako lagi ning i-reveal ninyo ha? O wa pa ninyo mahinomdumi. Ang last question ako aron ko makadesisyon kung magminyo ba o magpare way back mga March 1994 kay June man ko 1995 ni sulod sa seminaryo. Ang question na gisigihan akong atubang, asa ko gustong mamatay. Asa ko malipay nga mamatay sa kinabuhing minyo o kinabuhing pare. Naghila ko ani nga nagsigig pamalandong. Mga 7 ka buwan na kong pamalandong. Ang usas mga questions, asa ko gustong mamatay. Yaningon dayon ko, gusto kong, murag malinawon kay ko nga mamatay, isip pare. Na, tuguti ko ninyong mamatay, ayaw ko ninyo gasto-gasto kwarta. Ingon, manggani ko, kung mag-kidney failure ko, nya dialysis na lang, ayaw na ko ipadialysis. Ganahan kay ko nang mamatay nga mamurot akong lawas, daghan kay mga sakit. Ay, ano ko nang dialysis. Hapoy na kaya na. Let me go in peace. Unya, kung makuan sa ko, makanser ko, labi na mo stage 4 na, ayaw na ko anang, sana, kimo-kimo, sus, hilas-hilas na lang na. Ay sus, ibutang ko sa suok ko'y huwata ko nga mahuman. Kay ganahan kay ko anang mamatay ko nga mag-antos. Ano na siya? Muna, ibutang na ganis TV, gihigtan ako sa kong liog, kay bitayo na, pakpak dayon, kana pa din. Bitaw, suportahi ko ninyo, anak. Ayaw mo pagratol-ratol na mo gastog yung kwarta, pertim ginatong pangulikta din para aning ato mga project, ihatag na nun ang mga yawan noon. Ayaw ipapatay ko. I-declare ginanako nga I am happy to die for the church. O anang paagiha ko patyon, ay gyud mo karatol, lipay kay ko anak. Mo na akong i-declare ha, gisugo ko sa Ginoo na, naminaw sa ko niya during my prayer. Kaya mo man original na kong commitment to the Lord. Pagsud aning pagkapare. Mabitan ng pagreklamo na ko katong na-assign ko sa prison ministry, nga ato na ko sa prisuhan magsigig atubang, way kolekta, gasto pa kaayo, wa pagyud ko'y allowance, personal na ko.
kay wa ko tagaig alawan sa atong archdiocese ana. Pero dito ko nakaamgo nga, uy, maom din ni akong original din commitment di ay nga magantos. Ingon, mura pag ipahinumduman ko sa Ginoo ba katong gahilak-hilak nako, ingon Ginoo, hilas biya nimo. Ingon ka gusto kang magantos isipari, i-assign lang kag prisuhan, hilak-hilak na kadiha, pastang lipaya lagi nako. Nakaingon ko, Lord, bisag ibutang pa kog Bartolina karon, okay ra gyud kay na nako. Wa na ko mangandoy ma-assign og parokya. Mao tong pagka-assign nako dinhi, purti gid akong hilak kay di na inlove na ko sa akong mga pag-adtos prisuhan. Purti na kong hilak nganong himuon kong parish priest. Pero karon og ibalik ko dito ambot ka di ba sa kong muhilak. Depende. Pero mao na akong original commitment ha. Bantay bitaw mo di mo suporta na ko ana. Mao bitaw na dinhi transparent yo ko ninyo. Mao nya ning panahon na nga makakita mo og transparency nga wa pa ninyo madonggi sukad masukad. Nga to the last centavo, to the last millions ako nang i-declare ninyo every day, every month. Kay wa ko mahangol anang kwarta. Ang kwarta nahigugma ko ana sa pagdapat ana sa simbahan. Nya kamong mga nahangol og kwarta, pangundang na mo kay mga matay mo ana. Mo na ang hari sa Ninibe, ang iyang pagkahari, iyang gihukas, nilingkod siya og sako, sapot siya sako, giwaktang niya tong iyang kaharianon, nagbulibod siya abo, mi-declare pagod siya nga way mangaon atong tanan, bisan pa ang inyong mga hayop, ayaw pakana. Nitahod siya sa Ginoo nga mo itag-iya gyud sa kinabuhi. Wa nay bili ang tanan. Great city gitong vast, great city, powerful city ang Ninive. Capital gud sa Assyria. 3 days nimong ibaktas, dako-dako ginang syudara. Lakaw nimo in 3 days. Baktas ba lang ba? So mura to siya gikan sa norte padung sa south. Ana, 3 days nga pagbaktas kung lakaw nimo. Pero ang hari ni give up sa iyang power, sa iyang authority, ni humble down. Way kapuslanan ng kwarta kung dili gamiton sa kabubuton sa Ginoo. Hilas kay tastanan, no? Mao na siya. Basig sunod si Mana. Patyunon ako. Relax lang mo ha. Ay mo karatol. Nawa di ba ang atong slots palitonon pa ni. Hutdan yung palit sa di pa ako ani bitayon. Maunay dako kaayo natong apan. Naasunahuna to save money. No, use money for the church pastoral care for the people. O kamong tanan, online o territorial parishioners, mauni ang atong rumbo, mauni ang atong giya dinhi. Salamat kay sa inyong suporta ani nga atong mga kausa nga gihimo. We spent now around mga 200 million pesos in various projects and activities sa atong simbahan. Awa mo malipay. Salamat eh. Nindot anak. Sige na. Nindog na ta.